Hello guys, welcome to my vlog. Sa dili pa tawag sugod mga guys, intro sa ta. Ikaingon nga way lami ang kinabuhi kun walay banding. Ah, ang atong topic karon mga guys, chika-chika lang sa ta. Bago na ta kumo kay bago ta kabot gikan og biyahe. Karon lang gyud ta nakabot mga guys. Magpahulay lang sa tagamay kay mo pay pagabot na to. Paabot na lang punta sa kuan sa desisyon sa amo. Pagkaumana na manguli na ta mga guys, manguli na ang inyong bugoy mga guys sa pahuway ta. Naara ta diri sa atong truck ba guys. Wala ko dito sa sulod sa budiga kay samok kayo dito. Ang inyong bugoy mga guys dili gusto gining kanang mga saba. Kung maguli manggaling ko sa among probinsya mga guys, namantay balay dito sa gitawag nato sentro sa barangay, dili ko gatulog dito. Dito ko sa utol nako sa Tabok, itong sa balay niya dito sa bukid. Makita ninyo na mga guys na ako video na atong daghag manok. Dito ko naga kuan higda. Kay mas nindot man ang mingaw mga guys kay ang imong hunahuna makapalalom ka gunahuna nimo nya hapsay, walay disturbo. Dili pareha sa sentro mga guys, kuan man ka ma-disturbo ka sa kining mga kasamok sa mga tao pod. Nya nakay dapat nga buhaton, ma-disturbo man kay kining tao maka hilig pud ba yata kining gitawag nato kining mga chismis nga istorya nga mga talinghaga nga mga istorya o kining mga komedya mao nga isa pud usa na siya mga guys sa makapadisturbo pud nga wala nung untay mabuhat nga trabaho tungod kumo kay daghan mga magistorya dia apil na lang pud dia. Ang banding mga guys kay kuan man guna mao man ay intro nato. Ang kanang banding mga guys na dyan ay panahon pod ang banding. Dagag style sa banding na banding nga pares ni nga to nara sa video nya napoy banding magtibok adlaw magsigig banding sige ra kag kuan dia masigong sa nagi-istoryahan labi na kining makasyat. Lami na kayang istorya inig makasyat mga guys kay halos tanan kita baya mo inom kung natay mga kauban pod dia nga di mo inom kabalog gyapon na sila. Kay kining tawo nga makainom pud mga guys, murag mutingkag ng dalunggan. Murag manggawas pud ang kining gitawag nato kining mga istorya nga mga kuan kanang mga gitawag nato istorya nga mga burit mao na siya mga guys. Nadyo na siya diha. Mga sa dili pa na nimo waton dito na lang ka sa mingaw kung gusto kag relax sa mingaw na lang ka kay dili man ta kita kung magkatapok-tapok na gani ang mga tao mahagit pud ang atong kaugalingon, mahagit ang atong katungod nga makigistorya kay kundi pud ta makigistorya mga guys matawag man pud tag istrikto mao nga ato na lang pong tubayan nya napadeti trabaho di natanggong ang trabaho mao nga sa kuan pa sa wala pa nagsugod likay na lang kung istorya pa sa lulo na ako mga talinghaga kung wala pa nagulandong pagpandong na daan aron makaanda mo na example lang na siya mga guys sa mga istorya sa mga tiguwang mga abot dito ang istorya sa kining gitawag na to kining mga uyab bahin sa mga uyab kay magpahambog kayo na lagi kay nakainom na di dito manggawas ang kining mga tinaguan nga mga gipanglumot na. May bahin sa mga karanasan ng mga kaagi. Kay kung ako'y papiliyaw ninyo mga guys, bahin sa babae. Ato lang na siya i-joke mga guys. Na ako'y amigo sa una gipapili ko niya. Gipapili na ako. Gipapili na ako siya bahin sa babae. Unsa may gusto ni mga babae? Kanang naay kagahapon o walay kagahapon. Pilian pod kayo ang bugoy. Pilian siya mga guys. Ang gusto niya kanang babae nga walay kagahapon. Nauna kong mali ka. Dapat
kung unsay ihatag sa imo ha, unsay igasa sa imo mo'y dawaton nimo. Pero kung ako'y patubagon nimo, ikaw pwede pa ka magpili anang duha. Kung unsay ihatag, swerte man gyapon na. Gasa man na, mao di dapat balibaran. Pero kung ako'y pangutanon niya, gibaliktad ko niya pangutana ang akong istorya sa iya ha. Ako'y papilion nimo pre, kung bahin sa babae, kung unsay babae nga gusto nako. Ganahan ba kog babae nga naay kagahapon o walay kagahapon? Akong gitubag sa iya ha, ako lang gijoke. Una ko nga mas ganahan kog babae nga naay kagahapon. Kay total ako wala man pud ko'y kaugmaon. Grabing katawa na mo. Pero kana mga guys, joke lang na siya mga guys. Kung unsay ihatag sa tuwa mo idawaton. Mura na. Kay ikaingon pa nila nga pag driver kuno sweet lover, dili na kuan, dili na sumba na mga guys, magdepende ra na sa tao. Kung kuan ka nga tao, loyal ka nga tao, na normal man lang yun na nga maibog ta sa uban diha, masig pag nana kay asawa, nana kay uyab, mulingi gyapon ka sa uban. Binurit man pud nang giistorya nila diha sa Facebook nga pag nana day uyab, di na daw mulingi. Usahay na ako naka-comment ko ana kay sa mga guys. Sa mga babae, natoy nagkuan murag kay FB lagi kay murag kataw kanang kalingawan lang. Pag sila kuno nanay uyab, dili na kuno sila mulingi sa lain. Una ko binurit man na. Ako lang gi kuan siya. Unya dili man kaha ka manhid. O ana ra na kay ang tawo nay kahuyang. Kung dili ka manhid nga pagkatao, normal lang nang maibog ta masig na napatay asawa, masig kasado na ka, maibog gyapon ta. Kay dili man ta manhid. Kay kung gipakatawo ta nga manhid, di jud ta maibog. Kay manhid ta nga tao. Mga dawaton jud nato ang sakit nga kamatuoran. Sakit man tuod apan mo itinuod. Ana na siya mga guys. Kinahanglan nato kining palalumpod o pantay-pantay sa atong hunahuna. Ang sala lang diya mga guys, kung nana kay asawa, naibog ka, imo pa yung tinud-on, mo na pinakadakong sayop. Medyo layo-layo na ta sa topic ani mga guys, kay ato lang diri murag naapod tay gamay nga kanang pagtulunan pod nga makuha. Pero ana lang yun mga guys, ang hunahuna sa tao dili na nimo mabutan. Kay kita tanan maibog. Masigana inyong bugoy gani, retired na. Pero maibog man gyapon gani. Ano na siya mga guys, dili sa ingon nga kuan magpaloyal, loyal na yung mga tao nga loyal. Sa buhat man na makita mga guys ang kining gitawag natog loyal nga tao. Basig maibog sa lain, basta dili wala lang pud niya wala lang niya gibuhat, naibog lang siya. Di man na sayop nga maibog ta. Kay gibutangan man tag kasing-kasing o gibutangan tag kining mata nga tawagan na kining sa balak pa. Dili nato na sayop kay gibutangan tag dughan nga mupitik unya gibutangan tag mata nga maibugon. Dili na say sayop. Ang sayop lang diha og buhaton nimo. Kay hukman nimo ang tao pinaagi sa buhat, dili pinaagi sa pananaw. Mao na siya ang istorya diha mga guys. Dili ta makalalis ana. Kay masipag ang kanang mga tao nga di ta mamumbag lain nga kuan basig napay daghang mag-react. Masipag ang pinaka kuan nga tao, pinaka turpi nga tao, maibog jud na. Ang tao nga turpi di lang ka gitawag nato ingon. Mao nga kun manhid ka nga tao, ang kanang tao nga manhid man gud mga guys, nay naagian. Di nato na siya lalis kay basig siguro murag ni kaon og tagam ba. Kung baga, kung salaktod. Mao man ay kumbaga sa Tagalog, kumbaga, kung sa Bisaya na salaktod.
Mao nga di nato na siya kuan mga guys, di nato na siya kuan na ma-discuss kay kaon magtagam niya. Itudluan na yang iyang kasing-kasing nga dili na mahigugma. Napoy ingon ana nga mga tao, pero sa 100 ka tao lisod ang isa ingon ana. Kita tanan maibog yuta. Kay ato lang usbon kay naaman tay mata nga maibugon. Pero ayaw buhata. Aron dili ka hukman pinaagi sa buhat sa imong mga kauban, sa imong mga isig ka tawo. Kana siya guys, mga pagtulunan man na kay basig kita bugoy mga guys. Ang atong kuan bugoy ang atong pangalan sa atong video. Pero mora ni bugoy nga kusog manambag mga guys. Daghag na hibawan. Labi nagbahin sa mga uyab-uyab. Maayo kay manambag ning inyong bugoy. Gitawagan ni tag bugoy sa una. Sa una natong itrabahuhan kay maayo man kayong manambag niya. Ay mag-away-away nga mga nag-uyab. Naka-experience ta na mga guys. Kung manambag gani, murag attorney. Pero wa siya naghuna-huna nga mismo siya tambaganan. Ana siya mga guys. Pero ang kini mga tao mga guys, masig pag unsa ka joker sa mga tao mga guys, na jud na ginataguan nga mga sakit pod nga mga siya ra. Maayo mo pagkatawa pero na siya gitaguan nga yahara. Siya ra kabalo. Nay kasakit nga gitaguan. Kay kita diri sa kalibutan mga guys, na tao ta na kakambal na nato na sila. Kadungan nato. Pagkatao pa lang nimo ng kalibutan mga guys, nanay natawo pud na sila kadungan nimo. Ang imong problema sa imong papel diri sa kalibutan na nya nakatakda na pud og kano sa ta mahanaw, kano sa ta mawala ning kalibutan. Kung nakatakda man ta na tawo, nakatakda pud ang atong pagkawala sa kalibutan. Dili na pa namilit mga guys kay kana kuan la na mga advance nga mga hunahuna nato. Mga nag-una nga mga hunahuna. Dili ingon niya mananamilit. Dili na siya mga guys. Ato na lang bawion kay para way mga mabalaka diha. Basing na makatanaw niya, makaingon niya, nanamilit naman ning tawhana. Dili na pa namilit mga guys. Advance lang ta kay wa man tay laing padunglan. Pagkataw na to ning kalibutan, kuan na pud, murag naka-record na, nakatakda na pud ang imong kanusa ka mawala. Pero bahin na ng mga uyab-uyab, ang inyong bugoy mga guys, suwito ni. Dili basta-basta. Og dili na lang nako tason mga guys. Dugang pa lang pud nako kay ako manambag sa una. Nagkaribalay ang mga uyab. Nagkaribal. Unya kay kita may kauban sa ilahang uyab, kita'y perminti pangutanon. Kung mawala ang babae, mangutan ang babae. Ilahang uyab. Siyempre kita kabalo ta kay kauban nato nga tao. Manghimakak lang ta mga guys, kay di ta pwede manghimasok, di ta pwede musulod sa ilahang problema. Kita mutambag ra ta. Sa katapusan mga guys, nasakpan siya. Grabe ginilakay sa babae. Tambag-tambagan na sa bugoy, ang duha tambag-tambagan lang na. Unya napud tay joke ana. Kung sa kasakit kauban ta, pero sa kalipay ang inyong bugoy lip the group. Sa inyong kasakit kauban ko ninyo. Inunungay ta sa inyong kasakit. Pero sa inyong kalipay ang bugoy lip the group. Ana siya mga guys. Dili na lang na ako natason mga guys, o daghang salamat. Paki-like na lang, subscribe and share and hit the notification bell aron ma-update mo sa atong mga bagong video nga pagabuhaton. Salamat mga guys.